Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima ng Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na giti ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gipasabot og mayo ni Emel si Alan apan wa gyud mahimutang ang ulitaw. Niya nang pagkakadlawon unang nagmata si Alan ug misamot ang iyang gibati diyang gigakus-gakus siya sa iyang uyuhan. Niadto sa tungura dinalian usab ang paglarga ni Roger sa Manila. Wa gyud sila magdahom nga ilang makita si Emel nga migawas sa iyang sakyanan kay dunay checkpoint. Wa mo dayon og larga si Alan hinuon si Flor mo ay gipalarga sa Manila. Nahinangop si Flor sa balita ni Roger tungod kay pinaagi ni Emel. May bawa naman kung hain magtago si Alan. Human og pangumpra ni Emel, mibalik siya sa sakyanan. Apan wa gyud batiya og gamayng kahadlok si Emel nga nakita siya ni Aljon nga diha na di ay daan sa iyang sakyanan. Dili si Alan ang nanawag. Musunod ko kung sa'y gusto niyong ipabuhat na ko, no? Kay alkansi ko ng pagkabutanga. Pero bantay yun mo kung magkahigayon ko. Bisag gamay lang kayo. Mahuman yun tani. Kinsa may nagsugo ninyo? Si Roger o si Sixto? Tanugon ka kayo, Emil. Pero wag yung ipik ang imong isog-isog na mo. Dili mo silbi mong kaisog na mo, Emil. Isog ka tingali sa inyo pero sa amo di kita masilbi. Si Roger o si Sixto may nagsugo ninyo? Sige, isog siya. Kaya di na kita masilbi na mo. Ha? Di na magsilbi. Ay, tara! Gusto na! Ayun! Gusto na! Magbantay na ni mo. Pasagin na silpon. Pasagin na. Pasagin na mong tinyog na yung silpon na. Bahala na niya. Hindi na niya ni mapusla ni Busing. Nawaw, hapit mo manay kay. Bugiro na yatis. Di magsilbi na ko na yung hambog-hambog. Hapit na ko manay kita. Sige na patay. Maraming sakinan.
Busing! Midaga naman ang sakinan no sa manhita mo. Ay, hapit ko ba na ikibusing? Paisog-isog, bisog ko itaganan. Nakuyaban. Sige lang. Asa ba tayo, busing? Sa bagang budiga, may kingit-ngit pa, paspasin ninyo. Okay, busing. Masakpan na yun kung hayan kang magtago si Alan. Naginuto ng baterya sa kong cellphone. Gigamit ko na lang aron makontak din ka. Nagkasulti ba mo sa email? Nakontak na ko siya. Pero matod pa niya, di lang ko nataangin mabalakan niya. Unya, na-off na yun. May kontak ko balik pero magsige naman nagtingog ang iyang cellphone. Bisuway kong kontak niya pero wa sa mutubag. Mo anak ko nimo, anak o takaalan. Ayaw, lain na ang niyas kong nauna. May nahitabo na tes. Ayaw, anak. Mamaliho ko nimo. Doon og mga pulis. Isulti ang tanan. Laing pulis ang doon, Teresa. Ha? Ayaw pag doon ni Colonel Leo. Nga naman? Basta ayaw pag doon ni Leo. Palihog, Tis. Alan. Hello? Hello, Alan? Ay, naputol na sab. Nahutan na sab tingali si bateri. Tis? Mag-abot na sa studio, Bet. May emergency. Okay. Yan lang ko manahili na mama o papa. Di na gyud mag-contact si Noy Emil. Ginoo. Ayaw in taon itugot nga may daotang mahitapo ni Noy Emil. Kasi nagbantay din eh. Ako ba sa'yo? Kinahanglan sirado pirmi ang gate din is budiga. Bantay mo dito sa gawas. Oo, bossing. Pagkanaog niya si Aljon. Kada kinumpran ito ka na, ha? Ay, siguro lang lang, busing. Kaya, siya may nag-drive yun. Siya may nangunay. Basta unyag, manabla siya. Ibang gaon niya ng sakiran. Maayos siya pagkagapos ron. Dadaan niyo siya sa soda, Aljon. Dali. Asan ka, Tess? Sa labing doon nga presento sa pulis, Bet. Oh, okay. Paspas sa palihog, Bet. Saan nahitabo, ah? Murag may daotang nahitapo ni Noy Emil. Sa? Ang ngagon. Ano man? Sayo ko na milakaw si Noy Emil kay mangumpra. Nahutan sa buong baterya ang cellphone ni Alan. Maong nag-email siya nako. Gipa-follow up niya nako si Noy Emil. Nakontak nako si Noy Emil pero kadiyot ra kaayo ang amo pa nagsulti. Na-off dahil ang cellphone. I-contact na ko balik pero wa mo to pag si Noy Emil. Gitawagan na sab nako siya karong bago pero dili na siya makontak. Ang ngagon. Bet, sa imo paminaw, may daotan ka nahitabo ni Noy Emil? Na, desura ng tubagon, Tess. Uy, hindi ko katubagan, ha? Nenang ho sa tubig, busing. Bubuyang na ang ni Emil, Aljon. Okay, busing. Pa, Ay na mo. Ay na si Emil. di amis bagong budiga.
Mao pa'y pagkamatngon og buot ni Emil. Buwan ako. Kung may mangutanay mo kung asa ka, ayaw pagsulti nga mo ari kas bagong budiga. Ako mahibaw. Bye. Daan, pagit ko. Kain magtago si Alan, Emil. Kumutugan ka lang dayon ako, akong isaan ni mo nga way sakit ang imong kamatayon kay patyong takas o salang kapamilok. Hain si Alan magtago. Hain si Alan. Gusto gid ay kayo si Alan. Nga ikaw may nagsuko aron patyon siya. Okay. Nganong magminaot pamanta? Usa pa may kapuslanan nga moingon kung bakak kanang imong gisulti og dili na tinuod. Nga niya naman gid. Miabot na mata sa punto nga maingon na ani ang mahitabo na to, Emil. Oo, ako nagsugo nga patyon si Alan. Salbahes. Mananap, demonyo. Hain si Alan. Tugan dayon kay dili ko gusto blangay. Ikaw kang imong amahan mo nagpatay niya. Okay. Kung usa kini sa makapatugan nimo kung hain si Alan magtago, okay. Kami si Papa Sixto mo nagpatay si mong igsoon nga si Amado. Tungod kay kaning adto pa na. Magsigig pataas sa iyang ihi si Amado. Magsigig palapan sa iyang baga. Hangtod nga ang kamay na mong hangyo ni Papa Sixto iya pang gibalibaran. Pagadimunya! Siyagat pa! Aron kayo matagbaw. Ni ay, buhi pa unta karon si Amado kung wa pa na mo siya tapangi og tiwas ni Papa Sixto. Nanluha si Amado og gawas gikan sa patrol nga ilang gisakyan. Nakayanghag pagani siya na mo. Nakita gyud mi niya si Papa Sixto. Iya ming gitutukan og maayo. Dihang gitabangan na mo pusil o bisan patay na si Amado nagsigag gihapon ang iyang mga mata nga nagtutok na mo ni Papa Sixto. Hain! Magtago! Alan! Hain! Magtago! Alan! Nagatigom na gamay upawer ang battery test. Palihog sa development. Pilihog na mga kapulisan. Gihatag na nako ang description sa sakyanan ninyong email ug ang plate number ani. Ipangita na kini sa kapulisan. Alan, anaon ta ka? Ayaw, Tess. Tabang sa pagpangita kung hain ka Rosti o Emil. Alan. Tabangi ko, Tess. Tabangi ko. Ulagi, Alan. Amping niya. Bye. Ayaw taon nitugot may daw may tabo ni Joe Emil. Ayaw gitaon. Maluwi ka. Maluwi ka. Nagkakaroon si Emil. Yes, mo report ka via cellphone. Nagsugod na ang live news sa studio. Basig mailhan kang magilak. Nagbantay ko, Bet. Nagmonitor ko sa cellphone. Test control. Okay. Standing by. Go. Usa ka hitabo ami sugat ning adlaw sa sayo pagkaayong buntag. Si Emil Beltran, igsuon sa gipatay nga si Major Amado Beltran nga uyuan usab ni Alan Beltran. Missing hangtod ning mga orasa. Suma pa sa nakuha natong impormasyon gikan mismo sa pag-umangkon ni Emil Beltran. Matod pa ni Alan Beltran, ngangit-ngit pa nga migikan ang iyang uyuan aron mangumpra. Apan
apan sa dakong kahibong sa pag-umangkon nga hangtod karon di na makontak ang iyang uyuan. Paggang TV! Nagkabati ka sa tingog sa uyab sa imong pagumangkon sa imong umagaron. Emil, hayag na. Dili ko gusto langan. Pero kung tuyo guni mo nga maglangay-langay ka, wala pong istorya ha, kay dili ka yun magdugay. Karon tugani ko, hain si Alan magtako. Nahibaw ko nga imo lang yapon kong patyon, sir. Mao nga sultihan ta ka. Kung hain magtago ang akong pagumangkon. Naaaraman di ay na. Ana ba? Roger! Pasiksto! Sir! Doon ka naman kung hain siya na magtago, ha? Uy! Hola! Emiliano! Hain magtago sa ananbay. Marumang yapon. Mahurot pag mo kamatay. Mahurot mo kamatay. Busa tugan na ng bay email. Dali, paduol mo na ako. Kay sultihan tamuhain magtago si Alan. Ana ba? Yung ana. Bihain man magtago si Alan. Hain si Alan. Diya sa kong lubot magtago si Alan. Bastos ka man ni ay bay email. Bastos ka. Tono na kutsilyo adyon, be. Tono! Dali, tono! Hello. Mabay, magkapunta ko sa Manila, Pasiksto. Go ahead. Wagin mo to ka si Emil. Nagbinastos pa no si Emil. Kunya unsa may gibuhat ni Roger? Diyan. Murag naggulgulog baboy. Mga langit.